1 Mga Hari 22. Sulod sa duha ka tuig, walay gubat tali sa Syria o Israel. Apan sa ikatulo nga tuig, si Josaphat ang hari sa Juda, miadto sa hari sa Israel nga si Ahab. Si Ahab miingon sa iyang mga opisyal, "Nasayod ba kamo nga kita ang tag-iya sa Ramoth Gilead, ug nagpakahilom lamang kita, o gipasagdan lamang nato, nga ang hari sa Syria mo'y manag-iya niini?" O giingnan niya si Josaphat, "Muuban ka ba kanako aron sa pagpakigubat didto sa Ramoth Gilead?" Miingon si Josaphat kang Ahab, "Andam ako sa pagsulong, ingon man ang akong mga sundalo ug mga kabayo." Si Josaphat miingon pa, "Pakisayre una ang Ginoo." Unya, gitigom ni Ahab ang mga 400 ka propeta ug giingnan sila, "Sulungon ko ba ang Ramoth Gilead?" Miingon sila, "Sulunga, kay itugyan kini sa Ginoo kanimo." Apan si Josaphat miingon, "Wala na bay laing propeta sa Ginoo dinhi nga atong kisayran?" O si Ahab mitubag kang Josaphat, "Duna, si Mikias nga anak ni Imla. Apan kontra ko siya kay dili gayud siya mutagna og mga maayong butang bahin kanako. Kanunay lang daotan." Si Josaphat miingon, "Ayaw pagsulti og sama ni ana." Unya gipatawag ni Ahab ang usa ka opisyal ug giingnan, "Kuha pagdali si Mikias." Si Ahab nga hari sa Israel ug si Josaphat nga hari sa Juda nagsulob sa ilang mga bisting nga harianon ug naglingkod sa ilang mga trono sa usa ka dapit duol sa ganghaan sa Samaria, ug ang mga propeta nanagna diha sa ilang atubangan. Ang usa sa mga propeta nga si Sedekias, anak ni Kinaana, naghimog mga sungay nga puthaw ug miingon siya kang Ahab, "Nag-ingon ang Ginoo pinaagi niini, sungayon mo ang mga taga-Syria hangtod nga malaglag sila." Ug ang tanang propeta na nagna ug miingon, "Sulong sa Ramoth Gilead ug magmadaugon ka, kay kini itugyan man sa Ginoo kanimo." Sa laing bahin, ang sinugo nga nagkuha kang Mikias miingon kaniya, "Ang mga propeta nagkahiusa pagtagna pabor sa hari, busa sunda sila." Apan si Mikias miingon, "Sa ngalan sa Ginoo ang Dios nga buhi, ang iyang isulti kanako mauusab ang akong isulti." O sa pag-adto niya kang hari Ahab, giingnan siya sa hari, "Mikias, sulungon ba namo ang Ramoth Gilead o dili?" Siya mitubag, "Sul nga, ug magmadaugon ka, kay kini itugyan sa Ginoo nganha kanimo." Apan miingon si Ahab kaniya, "Kapila ko ba na ba ikaw hangyo ang matuod ra ang imong isulti kanako sa ngalan ni Yahweh?" Si Mikias mitubag, "Nakita ko ang tibok Israel nga nagkatibulaag sa kabukiran sama sa mga karnero nga walay magbalantay, ug ang Ginoo miingon, kini sila walay pangulo busa papaulia nga malinawon ang matag usa kanila ngadto sa ilang balay." Ug si Ahab miingon kang Josaphat, "Dili ba gisultihan ko man ikaw nga dili gayud siya mutagna og maayo bahin kanako? Dautan lamang ang iyang ikasulti." Miingon si Mikias, "Busa pamatia ang pulong sa Ginoo. Nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono ug ang mga anghel nga nagtindog tupad kaniya diha sa iyang tuo ug sa iyang wala." Ang Ginoo miingon, "Kinsay mo dani kang Ahab aron siya mosulong ug mamatay didto sa Ramoth Gilead?" Nagkalain-lain ang ilang tubag. Unya, may usa ka espiritu nga miduol ug mitindog atubangan sa Ginoo ug miingon, "Danihon ko siya." Ug ang Ginoo miingon kaniya, "Sa unsang paagiha?" Ug miingon ang espiritu, "Moadto ako o pasultihon kog bakak ang mga propeta ni Ahab." Ang Ginoo miingon,
ikaw mo'y modani kaniya ug mulampos ka. Busa lakaw ug buhatag kini. Ug mitapos si Mikias, mao kini ang mahitabo. Gihimo sa Ginoo nga ang imong mga propeta mamakak kanimo, apan siya mismo magsugo nga ikaw mahiagom o katalagman. Unya si Sedekias nga anak ni Kinaana miduol o gisagpa niya si Mikias o giingnan. Kanus agod nahitabo nga ang espiritu sa Ginoo nga diri kanako mobalhin diha kanimo? Miingon si Mikias, masayran mo unya kini inigtago mo sa usa ka hilit nga lawak. Si Ahab miingon, dakpa si Mikias ug dad-as siya pagbalik ngadto kang Amon, ang gobernador sa syudad, ug kang Joas, ang anak sa hari, ug ipabilanggo siya kanila ug pahatagi lamang og jutang pagkaon ug tubig hangtod nga mopauli ako. Si Mikias miingon, kun mahiuli ka pa gani, nan, wala musulti kanako ang Ginoo. O siya miingon, kamong tanan nga katawhan timan-i ninyo kini. Busa ang hari sa Israel nga si Ahab o si Josaphat ang hari sa Juda misulong sa Ramot Gilead ug miingon si Ahab kang Josaphat, magtakuban ako nga makigubat apan ikaw pagsulob sa harianon mong bisti. Busa ang hari sa Israel miadto sa gubat nga nagtakuban. Ang hari sa Syria nagmando sa 32 ka kapitan sa mga magkarwahe. Siya miingon, ayaw kamo pagpakig-away ordinaryong tao o sa mga gamhanan kundili sa hari sa Israel lamang. O sa dihang nakita si Josaphat sa mga kapitan sa mga magkarwahe, sila miingon, sa walay duha-duha siya mao ang hari sa Israel. Busa mipaatubang sila aron sa pagpakig-away kaniya o si Josaphat misinggit. O sa dihang nakita sa mga kapitan sa mga nagkarwahe nga dili daay siya mao ang hari sa Israel, wala sila mukadayon sa pagukod kaniya. Apan may usa ka tawo nga nanaghap pagpana o nanigo niya si Ahab ang hari sa Israel, sa tinakduan gayod sa iyang salipod sa dughan. Busa miingon siya sa nagdala sa iyang karwahe, balik og ilikay ako kay samaran ako. Og misamot kainit ang gubat ni atong adlaw o si Hari Ahab nagsandig sa karwahe nga nagatubang sa mga taga-Syria hangtod nga namatay siya sa pagkagabii og may banaw ang iyang dugo sa salog sa karwahe. O sa pagkakilom-kilom, may usa ka singgit nga nabati sa kasundaluhan. Atras o pauli kamong tanan. Busa, namatay si Ahab o gidala ngadto sa Samaria o gilubong nila siya didto. O gihugasan nila ang karwahe didto sa linaw sa Samaria o gitilaan sa mga iro ang iyang dugo o nangaligo niini. Ang mga babaeng nagbaligyag dungog sumala sa giingon sa Ginoo. Ang tanang nabuhat ni Ahab, lakip ang palasyong marmol ug ang tanang syudad nga iyang gitukod nahisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Si Ahab namatay og gilubong o si Ahasias nga iyang anak mao'y mipuli kaniya paghari. Si Josaphat nga anak ni Asa misugod paghari sa Juda sa ikaapat nga tuig sa paghari ni Ahab sa Israel. Si Josaphat nagpanuigon og 35 ka tuig sa pagsugod niya hari ug naghari siya sa Jerusalem sulod sa 25 ka tuig. Ang inahan niya mao si Asuba nga anak ni Shelhi. Gisunod niya ang mga lakang sa iyang amahan o wala gayud siya mobulag niini. Gibuhat niya ang matarong atubangan sa Ginoo. Apan wala niya kuhaa ang mga halaran sa mga Diyos-Diyos ug ang mga tao nagpadayon sa paghalad ug mga mananap
o pagsunog og insenso ni ining maong mga halaran. Si Josaphat nakigdait usab sa hari sa Israel. Ang tanang nabuhat ni Josaphat, lakip ang kaisog nga iyang gipakita sa panggubatan na isulat sa kasaysayan sa mga hari sa Juda. O ang pundok sa mga lalaki nga nagbaligya silang dungog, nga nagpabilin sa panahon sa iyang amahan nga si Asa, gihurot niya pamatay sa dihang siya na'y naghari. Walay hari didto sa Edomea. Ang luyo-luyo ni Josaphat mo iyang gitudlo nga hari. Si Josaphat naghimog mga barko aron padtuon sa Ophir sa pagkuhag bulawan, apan wala kini makaadto kay nangalunod man kini didto sa Esion Geber. Unya si Ahasias nga anak ni Ahab miingon kang Josaphat, "Pakuyuga ang akong mga sulugoon sa imong sulugoon diha sa mga barko." Apan wala mo uyon niini si Josaphat. O si Josaphat namatay o gilubong didto sa syudad sa Jerusalem. Si Jehoram nga iyang anak mo'y mipuli kaniya paghari. Sa ika-17 nga tuig sa paghari ni Josaphat sa Juda, si Ahasias nga anak ni Ahab nahimong hari sa Israel ug nagmando siya didto sa Samaria sulod sa duha ka tuig. Daotan siya kinabuhi at tubangan sa Ginoo o gisunod niya ang binuhatan sa iyang amahan, sa iyang inahan o si Jeroboam nga mao'y nangulo sa Israel sa pagpakasala. Nag-alagad o nagsimba siya kang Baal o gihagit niya ang kasuko sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, sama sa gibuhat sa iyang amahan.